Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nagpahibalo sa iyang sa iyang kaluwasan. Dunay panahon nga bisag unsaon natog pahibalo, di gyud masabtan. Kana bitang sige tag pahibalo nga palit mo'g slot, but pila ra kay nakasabot gyud, no, nga kana diay pagpalit og slot part na na sa kaluwasan. Nya kita ari kita sa laing paagi. Mao na diri sa unang pagbasa gihisgutan nga ang mga propeta gasigig susi, nagpakisayod sila unsaon pagkahitabo niining kaluwasan nga gipahibalos Ginoo. Naa man sila gipangsulti na igo-igo man sa ginagmay kanus asa mataw ang Mesiyas, asa unsay iyang kinaiya, unsay mahitabo niya, pero dili gyud kayo klaro. Pero matod pa ni San Pedro, kining maong gisusi sa mga propeta gipahibalo na sa Espiritu ni Kristo. Kay pagsaka ni Kristo sa langit, ningon mas Kristo, "Daghan kay ko gustong isulti ninyo, pero di mo kasabot pa karon. Pero inig abot na sa Espiritu sa kamatuoran, sultihan mo niya sa tanang kamatuoran." Ug mao na karon ang simbahan ang ga lihok na ang Espiritu Santo. Pero matod pa ni San Pedro, panganda mo kay di ra basayon dawaton ang Espiritu Santo. Kita kusog kita mo kanta, no? "Come Holy Spirit." Gara-garaon kita sa tanan ba? "Come Holy Spirit, I need you." Kamo, ganahan mong mukunsad ang Espiritu Santo ninyo? Ha? Eh, luya kay mga nang hinahan. Unsa may unang mahitabo kung mo abot ng Espiritu Santo or tugutan nato siya nga mulihok dinhi nato? Ang una gyung mahitabo, himuon tas Espiritu Santo nga mosunod ni Kristo. Mao jud nay una, wa may lain siyang tumong, musunod ta ni Kristo. Nya ganahan mong musunod ni Kristo? Ah, hilom na. Mao lagi na ingon Hesus Kristo, pangandam gyud mo daan kay basin unya bag imbis nga ang Espiritu Santo inigkunsad, malipay ka, basig maguol na hinuon ka. Nya unsa may buhaton kung mosunod tang Kristo? Adi diri iyang gisulti sa katong kagahapon nga ebanghelyo kay sumpay man ni karon, niingon siya, "Pauli sa inyo usa, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos kabos niya, dayon balik og sunod kanako." Kay kinsa ninyo dinhi ang andam mo himo ana be? Na. Oh, tuan na, sugod na. Unya, duna pa gani gisay gisulti. "Biyai ang imong inahan, amahan, bana, asawa, anak, panimalay, imong kabtangan, imong mga uma. Biyai gid tanan." Mao na sila si San Pedro, katong iyang mga apostoles o pipila ka mga disipulo, namiya gito sila sa ilang, literally ha, namiya gid sila sa ilang panimalay. Si San Pedro, naa man ni siya'y asawa, iya gyung gibiyaan. Ilingya imong tupad na andam na kang mubiya sa imong kaubas balay. Na naman ganite kabuang karon, bisag nagpuyo-puyo ha, nagpuyo-puyo na gina, sala na ginang nagpuyo-puyo. Akong advisean, wa pa man mo'y kasal nya, di pa man ka mo magpakasal, pagbuwag lang sa mog puyo. Di mo magbuwag sa inyong relasyon, pero magbuwag lang sa mog puyo aron di mo makasa nya pangumpisal nga moingon man gani na naman gud mi, "Baby father, di na mi kabuwag." Ngano man day nako di ay usa duha sila kabuk ni dool nako, ang babae ug laki. Ingon dayon tong laki, "Lisod na kay paderoy na nami anak nako." Nya day mamatay ka karong gabi eh. Kanang inyong anak mamatay sa na hasta nang imong gikapuyo. Unsa man sa inyong paminaw? Sila ba nagpuyo silang duha niya ang laki akong giingnan, biya lang sa dinis inyong ay lang sa pagtipon og puyo, ayaw pagtipon og higda aning ni ang kuan kanini ang babae imong kapuyo, kay di pa man ka mo magpakasal, magtigom pa man ka mo nya nanaslay anak, di kuno pwede kay nana kuno sila'y anak nako nya dig mamatay ka karong gabi eh, kani imong anak mamatay sa diay ni. Unsay tubag ninyo ana? Mamatay o dili? Dili oy, mo take over si silingan. Doon na sanay manambo ditong lain. Dili oy, mamatay. Ngano man? Tungod kay dili kita maoy tag-iyas kinabuhi. Hilas ra kay tas tanan nga moingon ako mo'y muhatag og kinabuhi kaugmaon sa akong pamilya. Hilas kay tas tanan. Pabiyaon ta ni Kristo, matod pa niya diri ay tanawa ha. Ningon si San Pedro, unya kami Lord, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan og misunod mi nimo. Unsa may giingon Hesus? Tinuod ka na og sultihan ko kamo, kinsa tong mobiya og panimalay, igsuon, inahan, amahan, anak ug uma tungod kanako, makadawat og gatusan pa niining tanan. Kinsa may nakapadaghan nga nibiya naman ta ka, nganong nidaghan man noon? Gikan sa Ginoo. Ug mao ni ang misteryo sa kaluwasan, nga dili ta maningkamot pagluwas sa atong kaugalingon ining kinabuhia aron maluwas ta. Usbon ako ha. Dili ta maningkamot pagluwas sa atong kaugalingon niining kinabuhia aron ta maluwas. Kinsa tong maningkamot matod pang Kristo sa pagluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Maubitan na kining akong sigig pasabot ninyo nga pamalit mog slot, basta naa mo dihay 500, palit mog SBF dag, og naa mo'y 1,000, palit mo og MMHD para sa kapilinya. Ang pag-give up nimo anang 500 or kanang 1,000, mauna na ang ginagmayng pagbiya nimo sa imong pamilya, sa imong anak, sa imong balay. Kay moingon ka, stila nako ra maning gitigom-tigom da kay ipalit unta ni nako og bag-ong TV para sa akong mga anak or cellphone or ipalit ko nig bugas para sa akong pamilya. In Kristo biyahe na, ihatag na marisimbahan. Ikaw niya Lord, unsa na malay ako? Ako na nang gisaad, makadawat kag gatusan kapilo og unsay imong gihatag or unsay imong gibiyaan. Ug motuo lang gid ani, maghinatagay tag maayo, way paghuna-huna og unsay sunod. Kay nga naman, ang sunod gisaad nas Ginoo. The future is assured by God. Mo na moingon bitaw ta, seek first the kingdom of God and everything you need will be given to you. Ang future ba? Dili man kita'y gasit sa atong future. Mga kuan lang kita, mga arogante na kita karon ba? Tungod ani kunuhay educated na ta, kamao na tang mo plano kunuhay sa future, 10 years from now, nanatay gitawag og career path. Career path. Sa may imong mga plano sa imong kinabuhi, 5 years from now, 10 years from now, 20 years from now, how do you look at yourself? Mao din ay ato, no? Gusto ko na ako'y pamilya. Nya, nakabit ra di ay. Gusto ko nga stable na ko. Way, na stable lagi sa iyang panimalay og sa iyang kwarta, pero wa na magtingganay sa iyang mga silingan kay purting away. Nya, stable pa na. Ang nindot gid ay nga career path is makabiya unta ko sa tanan, makat-on unta ko sa pagsunod ni Kristo, dili sa pagsunod sa akong gusto. Kay mao na siya ang kaluwasan. Mao na nga niingon si San Pedro diri, ang Espiritu Santo maghatag og kabalaan. Mutudlo nato unsaon nga mahimo tang balaan, holy. Mao na nga pagbalaan kamo kay ako balaan man, matod pas Ginoo. Kung dili gani ta maningkamot nga mahimong balaan, kung dili na mo'y focus sa atong kinabuhi, di kita kasabot sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Para gud anang moingon ang Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Maayo na dili? Hoy. Ay mo pamakak, nakasabot mo ana, maayo na dili? Unsa may nakamaayo ana? Manglago man ginang naong nimo. Sigihan kag balik-balik og kulata. Namang gini-text nako, ako, "Pader, support gyud ko anang divorce." Ngano man? "Uy, pader, uy, wa say rason uy nga magsige tag kuan, nasa tay time nga kinahanglan ta mo ngita sa tas atong kaugalingong kalinaw." Sayop ba di ay kung mangita kog kalinaw sa akong kaugalingon, ako yung isugbaan ang naang tao nga naa ko's impierno? Wa di ko'y katungod nga malinaw sa akong kinabuhi. Ngana. Unsa man, sakto dili? Uy. Sakto. Porting sakto ha. Pero ang pangutana, makahatag ba na nimo og kabalaan? Unsa may kabalaan? Ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. O kanus-a man na nato matuman kung andam tang magpakamatay para sa atong isig katawo? Mao nang ingos Kristo, "There is no greater love than to lay down your life for your beloved or for your friend." And in that matter, ningon siya, "Love your enemies." Ngano man, unsa man day makapabalaan? Kanang pagkaway sala. Kanus-a man ta way sala kung dili na ta magmahal aning atong kaugalingong kinabuhi? Kay magmahal kita sa atong kaugalingong kinabuhi, tintalon kita siyawa. Iya ginang atakihon ang imong security, ang imong dignity, ang imong kaning gitawag nato mga kanang imong face ba, imong name, atakihon. Unyag nagmahal ka na, sukol gyud ka. Igsukol na nimo, kasa dayon, ikasa, adi na balaan. Kining atong mga gana, gusto ginatong isatisfy ang atong gana. No, mo na, premarital sex, extramarital sex, hitabo gyud. Bisan kaming mga pare, magpadami sa among gana. Gana ra ba sa kita ning mga butang sa kalibutan o mga tao sa kalibutan? Guba gyud ang kabalaan. Di ba? Kadaghang nangaguba karon, mga bana, nangaguba na ang ilang kinabuhi nya, gisakya na lang sad nila sad, nagkunayib na lang sad silang pulos mga himabay, pulos mga hinglaki ana, gahimo na silang ilang grupo, naghimo pag yung mga balaod aron masuportahan. Mao na kanang divorce, kanang naang mga unsa na dihang mga balaod nga makapawagtang sa kanibang gitawag nato bag skandal sa sala, same-sex union, abortion, ana gipanghimo na ng legal karon sa pipila ka mga or daghang mga nasod. Di ba? Kaya nga naman, to support, to justify aron ang akong gibuhat mahimong sakto. Pero mao lagi, kinsa may mohukom nato? Kanang atong balaod, kanang balaod nga gihimo diha sa mga legislators nga sila ra say kaugalingong sila ra say magsupak-supak, sila ra say maglalis-lalis. Oy, ay naglauming mga balaora, kay ang suportahan ana mga balaora kasagaran ang ila ra sang kaugalingong mga interest, the human interests. Mao bitaw na kanang ato ron daghang kay mga human rights, human rights, human rights, perting daghan ng human rights, nagsagol, nagconflict ning atong human rights, pero wa gi naghisgot kaayo og divine right. The right of God over us, over His creation. Wa nay right ang Creator over His creation. Kita na mo'y dunay right. Hasta pang Ginoo, ato pang i-impose ang atong right. Mao na ang kabalaan diay, musunod tas Espiritu Santo, mubiya ta sa tanan nga kalibutanon. Ni ayaw kabalakas imong pagbiya kay nahibaw na daan ang Ginoo nga imo nang gikinahanglan. Nya tungod kay imo manggibiyaan, ihatag sa na niya nimo in abundance kay daghan kay siyag ikahatag nimo ana. Kanang imong bana, usa ra man na kabuok, biyae na, mudaghan lagi na, mudaghan. Nya unsa man ang pagdaghan? Dili kay daghang laki makaagis imong kinabuhi, kung dili mudaghan ang imong murag bana ba nga imong higugmaon. Ang tanang laki pwede na nimong higugmaon og sabton ang ilang kinabuhi og ilang kinaiya, apil na ng imong bana. Example, kung imong kasab-an awayon ang imong bana kay nangabit, igkaugma wa na kay bana. Nakuha mo? Mubiya man na adto na mo tipon sa kabit, di wa na kay bana. Og imo lang nang pasayloon, imo nang higugmaon, pasayloon imo kapituan kapito, magsige ginag-uli sa inyo isip bana. Pero moadto lang na siyang kabit ana, 3 ka adlaw didto, nya 4 ka adlaw nimo, di na adyo kay bana. O, di ba? Kakuha mo? Mao na akong simple nga interpretasyon. Di ka kawad-an ba? Nya mudaghan siya sa ato pa, moabot pa mo 50 years, moabot pa mo 60 years sa inyong marriage, pero wa magpasabot nga wa mo'y mga kasakit. Pero moabot gyud mo 50 years. Di mura gi-multiply, di ba? Di mo to. Imong asawa, imong kasab-an, imong awayon, imong hinginlan tungod kay nakapanglaki, awa na kay asawa. Ingka mangita sa kuglain pa dir, aw, kabit na lang. Ana, di na ginaasawa. Pero imo nang panggaon, manganak pa na. Okay, mamabdusan magina atong kabit. Di mudaghan, mudaghan pa imong anak, imong asawa magsige ginag-uli sa inyo. Nga sa sige niyang uli, unsa may mahitabo? Unsa may mahitabo? Ma-convert. Siguro mga 10 years, 15 years, maulian gina siya. Nya mahimo na gina nimong faithful wife nga din agin mo biya nimo tungod kay ikaw nga husband nagpabilin nga buutan. Maunay gugmas Ginoo natong tanan. Bisan sa atong kabuang, kapila na ta nagpakasala, kapila ta ni saad, ikasakit nato, saad din tas Ginoo, Ginoo mag-usab na gyud ko. Nya ini kaayo na, balik na sa atong karaang bisyo, ikasakit na sa Ginoo mag-usab na gyud ko. Ang Ginoo sige lang gyud, sige lang gyud. Hangtod gyud na mahimo gitang balaan sama niya. Ang pailob sa Ginoo ug ang iyang pasaylo way sukod. Nya kung kita mosunod sa niya sa pagkaway sukod, pinaagis pag hunahuna nga dili kita maoy importante kun dili ang sugo sa Ginoo, monindot sad ang atong kinabuhi. Manindog ta.